Good morning, good evening, good night. Kung unsang oras mo na kasubay na yung akong vlog karon, balik po ning haranan dulong Formentera. Na ako isa kaawit karon nga request sa akong amigo sa kauban ako sa harana si Pare Art Abergonsado sa Dakbayan sa Tagbilaran. Sa kaawit nga among gigamit kaniya to sa harana, yun karaan kayong awit ni nga harana. Kining awit ako ni pahinungod ni sa ako mga kauban ako sa harana o ang tanang mga Formentera. Halipay din ako sa birthday sa akong asawa sa akong pag-umangkon, si Rubin Formentera, yung asawa si Bubot Formentera. Happy birthday din Bubot. O sa tibok nilang banay, o sa ako mga suodsab sama nila ni Nimi Formentera, si Tirio. Mayroon ba ni mo kanta si Tirio di ay? Kita niya tapuhon kabakasyon ko diya sa ato. O sila si Rubin, si Lisito, si Bing Formentera, sila si Carlito Litoy Formentera, uban siya kapika, si Ma'am Eleonora Manligas Formentera. Nadto kang Jocelyn, kang Glisilda, kang Bobby, Fernan, o sa tanan na itong mga suki kayong di paminawan. Apan sa di po kung pala yun, palihog follow sa akong Facebook, YouTube channel, likes, share, and subscribe. Yan yung awit nga kung ihalad ninyo karon nga usakag harana. Gihandom ko ang gugma mo nga sa dugay panahon nagpahilayo. Kanusa mo balik ang kalibay ko, ihatag ng kaluoy mo ning nagahilag. Ikaw mao ang damgo ko, ikaw mao ang langit ko. Kung hatagan mo kagul kindughan ko, kining kasing-kasing maga subo laumi nga ikaw dagyud anggi bathala ko karon bisag usay dangatan magpakamatay ako tungod lang sa gugmata. Laumi nga ikaw dagyud anggi bathala ko karon bisag unsay dangatan magpakamatay ako tungod lang sa gugmata.